Yo, what's up guys? May Antonio dia alas 11 11:40 ang takna. So nakakor rin sa kuwan ron. Ani Christina. Sabi ning kuwan na basta kay ginakog ni sa Talamban. Ada indot kay diri guys oh. Nadato ay namuyo diri. Nakakor rin sa subdivision. So hinay tagawas kaya. Gutom na sad guys. Kwarto upat ka-deliver ko ako ang nahimor ng lawa ang taga mintot kayo balay ito guys at pagdato guys kita ang video guys dito lang taman guys okay doon lang ko squad hit maniyot ko kung ngita ko paniyot hawanan hanya lang ko natay 500 na 400 yung taga so right doon lang ko skip Carlson Kade Mazer? Bagi sayo. Ha? Bagi sayo. yung tour tagpan guys dito sa Arby's Big Shop Arby's si Julis so ako sana ibuta akong helmet rin Arby's pila ni? 5 no? Nambi presyo no? Huwag duha ni? May soft drinks? Malubog no? Ay lang ay hindi tataglain kapan lang dahil be tulog kapan anong tagbuhol ang buhol kay bantok buhol ito na ko sa unahan guys ng itag soft drinks kay soft drinks rin pinatag tindahan ayo namay soft drinks balik ya Royal Coke ra kanan lang be tuson lang Coke pila ni? 12.
kusog na. A few moments later. What's up guys, may hapon. Alas 3 na kapit. Nana di ako sa Mandawi ron. Nana GG Martin Pidre. Nakita akong booking pa doon sa Cebu. Para mo natod sa kongresyon sa buwang misis. Grabing kuya, yung mangita kwarta guys eh. Talay mahimo ano eh. Hindi kita mangita. So, kita na booking. So, paita guys, wapag yung po ka kitag booking Mandawi to Cebu. Naay mga Mandawi to Cebu pero binayran daan. Sa obra ko, cash out. Kapoy, nag-cash out like kung gasolinahan, mudawat nag-feed by credit. Sana naman tao na. Isa na bayarin nyo daan niya. Kapoy, nagpa-cash out niya. Dugay ra ba kang cash out? Paabot ng yapon ko guys. Kutob alas 4:30. Parang naay kuwan. Kapoy ng feed by credit kay kapoy malaga natin palito, di ka palit eh naman si mong wallet ang kuhan kwarta, ang tawag cash out pa ka, dugay tayo so huwag gani ka guys ito lagi ko. Hey, what's up guys, may gabi guys, huwag pa ka uli kay may naginot patag ginagmay. So ako manok ron kita raman to kay namo ko suga. So na ako diri sa Apas Lahog deliver. So hinahinay ko kay kawanon. Yo, what's up guys? Nano ko sa balay guys. Ako manok way paniud to. Pas mong agi ani ato lang bawion. Ay kapalit ko vlog sa ako ang si badas-badas kasada. Kuya saan manok lipas muna nih. Ay mga chicken sumpan lang mga chicken. Pas mo titik pas mo bawion lang nato pagsaka sa kilo inyong kaong ron hindi tao ngayon umaw na siguro ka buha kung kamot taon gutom di sila guys kaya ni ano ito dahil ko na to naghano na to bahog bantay ito yung mga umayaw. Sige birada. Daog na. Grabing bisiha sa kinabuhi ron guys. Tubigan sa mga manok. Lamok naman manok. Grabe. Sige, init ang adlaw guys. Kagadaginot yung gamay guys. Amot pila kaya akong kita ron nato diha akong tanawon ron. Ngita ko sa amin, masay sa amin lagi tanawon to. Ako ang ihanda ba sa amin. Ngita ko. Pila akong kita ron akong tanawon. So what's up guys? May BE na diha usaba. Tanawon na to ato ang kita ron pila ang atong na-income ba.
atong tan-awon. Susiho na to. Naagi sa mga mobs. Saan niya kong cellphone eh? Saan naman eh? Dara. Yan kong agi ron. Dara. So mauni akong agi guys oh. Tanaw ta mo na mauni ang akong agi 749 karong adlaw kagahapon 450 ra ay nako gilakaw hapon naglakaw ko sa mga papili sa kon para champ mga indigene sa barangay o katong voter certificate. So niya akong kita oh. Kanang may mga tudlis guys. Karon ray pinakataas oh kani siya 749. So may gang ibalik unta og deliver guys, hindi pa kapoy. So maura to ako ang kuan ron mga vlog na ako sa ako ang panginabuhi. Salamat sa mga salamat kayo sa mga nagtanaw diha o nagsuporta sa ako ang channel. Buang nga guys, yambak man. Yambak ng cellphone. Pero nakataas on. Tama na ang gabi yung tanan.